Labi ang way bulitas. May bulitas? Kay gilok ko. Uyab, nay bulitas. Usahay. Wala. Para plain lang. Murag lami ang naibulitas eh. Ayaw ko. Yo, sa mga lods, ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kap Lodi. Natadiri karon sa araw ng Davao, sa ika-87th araw ng Davao mga Lodi. Karon mangutan nata sila usip pinakalami. Naay bulitas o way bulitas. Depende sa imong tubag ha o sa imong tubag diha. Mindanao, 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 Mindanao. Elijah po, ma-diversion. Kung mapilion ka sa may mas lami, naay bulitas o way bulitas. Walay bulitas. Nakatilaw na kag naay bulitas. Wala pa po. Anong mas lami man ang way bulitas? Para sa kuha, labi ang way bulitas. Imong uyab naay bulitas. Wala kayo uyab. Kung magpabulitas ang imong uyab, gusto ka? Depende sa sabot. Asa man mo gusto nga bulitas? Sa ilong. Shout out ako sa mga barkada dira. Low! Ligaya, taga Kabantian, 23. Kung sa ilami, naay bulitas o way bulitas? May bulitas? Kay gilok ko. Kay gilok ko. Nakuya. Pero kung naay bulitas imong uyab, okay ra si mo. Bulitas sa ilong. Shout out din ko sa ako mga friends. Rolina, taga Buhangin, 28, 28, 28. Usa pinakalami, naay bulitas o way bulitas? Wala. Imong uyab naay bulitas? Usahay. Asa ang bulitas imong uyab? Sa private po. Nakita nimo? Nagingon lang siya. Muago ka kung naay bulitas? Mas lamyang na ibulitas. Shout out guys sa ex na ako. Walay bulitas. Isha. Dire lang Davao. 30. Ang say pinakalami kanang naay bulitas o way bulitas? Wala. Para plain lang. Nakagunit na ka. Nakagunit ang bulitas sa bike. Ang say masabi mo sa mga lalaki nga naay bulitas? Padayon lang. Banda Rogelia sir. 26. Naay uyab man ibana. Wala oy, grabe single oy. Single. Pila naman ka tuig ka single? 1 year sir. Sa uga na kaya ka? Dili ba siya matawag uga kay na may tigbasa siya. Pwede ba makabasa kung gapanguyab pa lang? Pwede sir. Pwede ra. Oh, depende sa sabot. Kasi pinakalami, naay bulitas o way bulitas? Pero murag lami ang naibulitas eh. Naibulitas. Pero ingon nila lami daw. Ingon nila. Murag dako. Dako. Kung maigo ka, ano unsay pamino nimo? Makapiyong sir oy. Magkaago ba ka? Ay lisod. Okay, Ako oy. mag-ago ka. Unsa ka mo-ago? Ayaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko. Sa mga lalaking naibulitas, good luck. Charot. Sa mga lalaking naibulitas, see you. Ingon nila mas lamig daw ang naibulitas. Ikaw kung gusto ka mo tilaw sa naibulitas, pangitaan na, basig mo lahi pa ka. Ako si Kap Lodi. Paliw kog like and follow sa tong Facebook page, sa YouTube, sa TikTok, ug diri sa Facebook. Daghang salamat and bye-bye. Shout out Metro Clinic.